mga igsoon ko diha ni Kristo og sa atong mga suki nga tigpaminaw niining atong programa karon ang katin-awan sa pagtuong Katoliko unya sa gihapon inyong ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas makig-uban na usab kaninyo nining pila ka oras nga maghisgot na usab kita mahitungod sa atong mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko. Unya kung dunay kamoy mga pangutana mga igsuon mahitungod niining pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko, mahimo kamong makapadangat sa inyong mga pangutana diri sa atong live. Unya ato ka nang tubagon mga igsuon base gyud sa balaang kasulatan og sa panudlo sa ato ang simbahan nga Katoliko. Muna mga igsuon nga kini atong programa karon magtuki kini sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko nga kanunay yung atakihon sa atong mga higala nga mga protestante ilang atakihon ang atong mga doktrina sa ato ang simbahan unya kung dili na nato sila tubagon mura kana sila og sakto niadtong mga Katoliko nga mga wala in taon magtuon mga inosenteng Katoliko dali kayo mailad o matintal mailad sa ilang mga pagtulunan doktrina nga minugna ra og tawo mga igala. Mao na nga kining programa nako karon gituyo ko kini pagmugna ang katin-awan sa pagtuong Katoliko aron ang mga Katoliko nga makapaminaw niini magiyahan aron dili mobalhin og laing simbahan magpabilin sa ato ang simbahang Katoliko. Muna nga paminaw kamo nining atong live karon aron aduna kamoy makatunan sa ato ang pagtuo isip Katoliko ug makadipinsa kita sa mga atake sa laing relihiyon. Kay kung wa kay makatunan, kung wa kay nakatunan mahitungod sa pagtuong Katoliko, unsa may imong itudlo ngadto sa uban kay wa man kay nakatunan. Nausawa man nimo pagpanalipod sa imong unsaon man nimo pagpanalipod sa ato ang simbahang Katoliko kung wala kay nakatunan mga igsoon. Muna nga kining atong programa karon kining live sa Facebook gituyo ko kini dako kayo kini gamit aron makatabang kanato sa pagtuon sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko. Unya sa di pa ta magsugod mga igsoon ato usa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kining atong live sa ato ang Facebook mga igsoon. Okay, manguros kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan umabot ka namo imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit ang kalon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala maingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay hinuno alwasa kami sa dawtan. Amen. Magimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo man kanimo bulahan ikaw sa babaeng nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo maingon sinugdan karon sa gihapon sa matuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsuon, maayong hapon usbon ko sa atong mga suki nga tigpaminaw niining atong programa karon ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Hinaot nga maminaw kamo nining atong paghisgutan karon mga higala, no? Kay maghisgot kita mahitungod niining pagprosesyon nato sa mga rebultos mga santos, no? Kay mao man ni sagarang yun numero 1 yung atakihon sa atong mga higala nga mga protestante nga kining atong pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos matud pa kuno nila gibawal kuno sa Dios. Mao nang atong tukion karon mga igsoon kung unsa ka tinuod nga kung kining atong pagprosesyon sa mga imahin sa mga santos dako ba bawal ba ni sa Ginoo, no? Kay kining atong mga higalang mga protestante mga igsoon duna usab sila teksto nga gamiton niini nga aron ikaluad ug aron usab ikasupak sa atong mga diri sa ato ang pagtuong Katoliko. Muna nga atong mga higala nga mga protestante moingon nganong kamong mga Katoliko
kusog man kaimo magprosesyon anang mga larawan sa inyong mga santos, inyong iprosesyon. Ang Ginoo nagbawal man ni anang pagprosesyon sa mga imahin sa mga santos. Larawan ni Pedro Calungsod, larawan ni Pedro, larawan ni Pablo, larawan ni Maria. Wa ba mo mahibaw? Matod pa sa walis mga protestante, wa ba mo mahibaw nga kanang pagprosesyon sa mga rebultos, mga santos, dako kayo nagbawal, dili na sa Ginoo, ang Ginoo na suko niya na. Mao ka na ang ilang mga katarungan, mao ka ng ilang atake nila kanunay diri kanato mga igsuon. Unya, ilang basahon mga igsuon kining nahasulat mga igsuon sa Isaias 46 bersikulo 1 mga igsuon. Mao kini ang gamiton sa atong mga higalang mga dili Katoliko nga matud pa nila nga ang Dios nagbawal o nagdili niining pagprosesyon sa mga imahin. Ilang gamiton ang Isaias kapitulo 46 bersikulo 1. Atong masahon. Ingon ini atong mabasa igsuon. Sibil miyuko sinibo mitikubo. Ang ilang mga larawan nahimo nga alang sa ihalas nga mga mananap ug alang sa anad nga mga hayop. Ang ilang mga luwan, mga bagahi usa ka bug-at sa gikapoy nga mga hayop. Sila motikubo gayod ang matag usa kanila, managsama nga muyukbo sila, tinong dili makahatag og kaikyasan sa kabug-at apan ang ilang kalag moadtos pagkabinihag. Klaro kay mga igsuon nga ang Ginoo day mga igsuon nasuko. Matod pa dinhi sa Isaias nga ilang gamiton sa atong mga higalang protestante nga matod pa dinhi nga ang sibil miyuko no nga nagtamod sila sa imahen o nagprosesyon sila sa imahen mga higala. Ang Ginoo nasuko no. Ato ning basahon mga higala og balik dinhi sa maayong balita Biblia sa Isaias. Ingon ini atong basahon ni nato Isaias 46. Napuka na si Bil og sinibo ang mga Diyos sa Babylonia ug karon gikarga na lamang sa mga asno. Bugat nga palasunon sa gikapoy nga mga mananap. Ang maong mga Dios nagapukan ug wala sila makaluwas sa ilang kagalingon. Nailog ug nabihag sila. Mao kini ang dangatan. Pamati kanako kamong tanan mga nahabilin sa akong katawhan ang Israel. Giamuma ko kamo sukad sa inyong pagkatao. Klaro kay mga igsuon, unya ato kining tiwas sa bersikulo 6, ang mga tao mihatag sa ilang plata ug bulawan, ug nagsuhol silang platiro aron himuon kining Dios ug ila kining simbahon. Pasano nila kini ug dadon itungtong nila kini sa butanganan niini ug magpabilin kini didto ug dili kini mulihok. Kay mosangpit niini dili kini mutubag ug dili makaluwas sa nagkalisod-lisod. Mao ni ang sagarang gamiton sa atong mga higala nga mga dili Katoliko mga higala. Mahitungod niining pagprosesyon nato kitang mga Katoliko mahitungod sa imahen. Kay matud pa dinhi sa Isaias 46:1 nga kining mga larawan nila, kining mga Diyos nila ila kining pasanon. Ila kining pasanon, ila kining ikarga. Ug matud pa dinhi, no? Ila kining pasanon, nila kini ug dadon itungtong nila kini sa butanganan niini ug magpabilin kini didto nga dili kini makalihok. Mao ni moingon ang mga laing reliyon, mao na kamong mga Katoliko, kamo ang naigo niining sitasa nga inyong pasanon ang mga larawan, inyong ibutang diha sa butanganan, inyo kining pasanon apan dili kini makalihok, dili kini makatabang, dili kini makaluwas sa nagkalisod-lisod. Mao na matud pa nila sayop kununing atong pagprosesyon sa mga imahin sa mga santos, mga higala. Mao na ang ilang gamiton mga igsoon. Unya unsa may atong itubag niini mga higala? Kining usa sa mga teksto nga ilang gamiton.
nga ang Ginoo kuno hugot nga nagbawal sa pagprosesyon sa mga larawan. Ang atong tubag ni ana mga igsuon, ato lang balikan ang sitas o teksto nga ilang gigamit sa atong mga higalang protestante. Wala kayo nila ayuha og pagsabot ang maong teksto. Digamit sila teksto pero ila dayong gipahid natong mga Katoliko. Sayop ka na ang ilang pagpamahid, ilang pagbutang-butang sa Katoliko nga kunuhay ang Katoliko mo naigo nining Isaias 46:1. Ato lang balikag ba sa mga igsuon ang Isaias 46:1 ngadto sa 6. Kung ang gipasabot ba diini mga larawan ba sa mga santos? Kay kitang mga Katoliko ang wala gidawat kana nato nga nagprosesyon kita atong gitungtong sa butanganan ang mga larawan sa mga balaan sa mga santos, pero ang pangutana kanang sitas nga ilang gigamit sa Isaias 46:1 applicable og referido ba na sa simbahang Katoliko? Kay ang uban gud sa atong mga higalang protestante mogamit silag sitas pero ilang sinayapon og sabot dayon ilang ipahid sa Katoliko. Dili na pwede. Ato usang tun-an kung ang Katoliko ba mao gipasabot niini. Kung ang prosesyon ba sa Katoliko mao bay gipasabot sa teksto nga ilang gigamit. Mo nadaghan sa atong mga higalang mga Katoliko nga gibasahan sa laing relihiyon kini nga teksto namiya na sa atong pagtuong Katoliko. Muna nga kitang mga Katoliko importante nga magtuon kita sa Biblia aron dili kita maignorante o dili kita mailad sa atong mga higalang nga mga protestante. Okay, ato lang balikag basa ang ilang gigamit nga sitas Isaias 46:1. Ingon ini atong mabasa mga higala, paminawan ninyo mga igsoon, ako kining hinayon pagbasa og hunanaa og paminawag yun kung ang Katoliko ba'y mo'y naigo nini. Okay. Sa Isaias 46:1 sa ilang teksto nga gigamit, atong sugdon yun og basa ang Isaias 46:1. Ingon ini atong mabasa mga igsoon. Napuka na si Bil og sinibo ang mga Diyos sa Babylonia og karon gikarga na lamang sa mga asno bugat nga palas-unon sa gikapoy nga mga mananap ang maong mga Diyos nangapukan og wala sila makaluwas sa ilang kaugalingon na ilog og nabihag sila mao kini ang dangatan. Okay, bersikulo 6. Ingon ini, ang mga tao mihatag sa ilang plata o bulawan og nagsuhol silag platiro aron himuon kining Diyos. Ila kining gisimba. Pasano nila kini og dadon itungtong nila kini sa atubangan niini og magpabilin kini dito og dili kini makalihok. O sige ingon, kun may mosangpit niini dili kini mutubag ug dili makuluwas sa nagkalisod-lisod. Ang buot day ipasabot niini mga higala nga kini di ay mga larawan nga gikarga, larawan nga giprosesyon. Sumala sa sitas nga mabasa nato mao si Bil ug sinibo. Kini si Bil ug sinibo mga higala mao kini ang gipasabot sa maong sitas. Dili kini referido sa mga larawan sa mga santos nga atong giprosesyon. Dili ug walay labot ang atong larawan sa mga santos ni ana higala. Kaya ang atong mga larawan sa atong mga santos wala man nato isipa nga mga Diyos. Wala man nato isipa nga Dios. Klaro og tataw nga ang atong mga higala nga mga protestante nagpataka lang og gamit og mga sitas. Ilang gigamit ang Isaias 46:1 nga matod pa nila nga ang Ginoo nagdili kuno sa pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos, pero pagbasa nato sa Isaias 46:1 dili day siya applicable sa mga santos. Kung dili applicable kini ngadto sa mga Diyos nga mga larawan mga higala. Mao ni bantayi mga igsuon ang atong mga higala nga mga dili Katoliko nga mogamit sila teksto sa Biblia, makabasalan sila sa Biblia og larawan ila dayong ipahid sa ato ang simbahang Katoliko. Sayop mana, sayop. Dili ta mo diritsog pamahid sa Katoliko, ayon nyo pahiri dayon ang Katoliko. Mubasa gani kag sitas, ayon din ipahid sa Katoliko.
sabta usa kung unsay buot ipasabot niya anang maong sitas. Atong balikog basa ang Isaias 46:1. Unsay ginaingon dinhi? Napukan na si Bil og si Nebo, ang mga Diyos sa Babylonia. Sa ato pa di mga higala, ang giprosesyon di ay dinhi sa maong Isaias 46, uno nga to sa 6, ang giprosesyon dinhi mga higala, dili ang mga rebulto sa mga balaan. Dili ang rebultos mga santos, kundili mao si Bil ug si Nebo, ang mga Diyos sa Babylonia. Karon, kaming mga Katoliko nga inyong gipahiran aning sitasa, naa ba mi Diyos nga gikan sa Babylonia? Ha? Kaming mga Katoliko, kining among giprosesyon, kung doon na mi magpista mi, kining among giprosesyon, larawan o Diyos ba na nga gikan sa Babylonia? Dili. Wala mi Diyos, wa mi larawan gikan sa Babylonia. Busa ang giprosesyon dinhi mga higala sa gisgutan sa Isaias 46:1 nga ila kining gikarga, ila kining gisangpit apan dili kini makaluwas, way lain ang gipasabot niini, dili ang mga larawan sa mga santos, dili silang Pedro Calungsod, dili sila si Santa Maria, dili sila ni Senyor San Roque, walay labot ang mga larawan sa mga santos ni ana mga higala. Ang gipasabot din ni ana mga igsuon, mao di ay ang larawan ni Bil ug ni Nebo, ang mga Diyos sa Babylonia mga igsoon. Mao na mga higala, nasipyat ang atong mga higalang mga protestante sa ilang pagbutang-butang o pagpahid nila sa ato ang pagtuo mga igsoon. Nigamit sila aning Isaias 46:1 nga to sa 6 nga ang Ginoo kuno nasuko sa prosesyon, sakto na kadtong giprosesyon nga si Bil ug si Nebo. Sakto man na nga ang Ginoo nasuko sa pagprosesyon sa mga larawan sa mga Diyos sama ni Bil ug ni Nebo. Mao to iyang gidili. Ha, mao na nga ang Dios dili gusto nga iprosesyon ang larawan sa mga Diyos sama ni Bil ug ni Nebo. Mao to iyang gidili ug mao to ang Ginoo nasuko ni ana. Pero kaming mga Katoliko wala intaw mi magprosesyon sa larawan ni Bil ug ni Nebo. Nade mi larawan nga Bil, nade mi larawan nga Nebo, wala. Sige, challenge nako sa mga dili Katoliko kay inyo magyuning gipahid sa Katoliko kining Isaias 46:1-6. Sige, suod kuno mo sa among simbahang Katoliko. Itudlo kuno diha kung asay larawan ni Bil ug ni Nebo diha. Wala. Unya kung dunay mga Katolikong nagprosesyon, kita ba ka nga ang ikarga diha inikprosesyon namo ang ikarga diha larawan ni Bil ug ni Nebo? Wala. Busa wala gyud mi anang larawan na. Kanang larawan nga giprosesyon nga diin ang Ginoo nasuko mao tong larawan ni Bil ug ni Nebo. Busa walay labot ang larawan sa mga santos niya na. Kay ang larawan sa mga santos mga igsuon, larawan kana sa mga balaang mga tawo mga igsuon. Nga diin katong mga tawhana nagpakamatay, nahimo silang martir tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuoran, muna nga dihang namatay sila, gipasidunggan sila sa simbahang Katoliko, muna ang ilang kapistahan, muna nga magsaulog mi sa ilang kapistahan, amo silang iprosesyon kay amo silang ipailas mga tao nga mao kini ang gisaulog sa maong kapilya o mao gisaulog sa among simbahan. Iprosesyon ang larawan ni Senyor San Roque kay pagpamatuod kana mga igsuon nga sa ilang kamatayon, pinaagi sa ilang pagsaksi sa kamatuoran, sa pagsangyaw sa pulos Ginoo, gipatay sila, mao na ang ilang kamatayon among gisaulog, pinaagi sa among mga kapistahan. Mao na amo silang giprosesyon kay pinaagi sa pagprosesyon among giprosesyon sa karsada aron pagpahibalo ngadto sa mga Katoliko nga mao kini ang kapistahan ni Senyor San Roque. Karong adlaw maong kapistahan ni Senyor San Roque ato siyang pasidunggan. Kay tungod sa iyang kamatayon, tungod sa iyang pagpakamatay sa pagwali sa kamatuoran, pagsaksi sa ebanghelyo ni Kristo, namatay siya tungod sa iyang pagwali sa ebanghelyo ni Kristo. Mao na kay nagpakamatay siya tungod sa pulong sa Ginoo, among gipasidunggan ang iyang kamatayon mga igsoon. Kay maayo man nga kamatayon kay namatay siya tungod sa pulong sa Ginoo. Ato man ganing gipasudunggan ang kamatayon ni Rizal, gipasidunggan man ginatong kamatayon sa mga bayani nga ang ilang nahimo kalibutanon ra kayo na. Unsa pagkaha ang mga santos nga namatay gipang-ihaw tungod sa pagwali sa pulong sa Ginoo, muna ato sa silang pasidunggan.
pinaagi sa ilang mga kapistahan. Mao na nga kining Isaias 46 uno dili ni applicable sa mga larawan sa mga santos. Kung dili applicable ra kini ngadto ni Bil ug Ninibo ang Dios sa Babylonia. Kita ba mong Katoliko nga magprosesyon sa Dios sa Babylonia? Wala oy. Wala. Karon anhi kita sa Biblia. Kay kusog man kay ni sila manaot mga igsuon. Makusog man kay ni sila manaot mga higala nga ang pagprosesyon kuno gibawal sa Ginoo. Suko kuno ang Ginoo sa pagprosesyon sa mga imahen. Okay, ato kunong tun-an ang Biblia kung nasuko ba ang Ginoo sa pagprosesyon sa mga balaan nga mga imahen. Ato sang basahon ang Salmo 68 bersikulo 24. Niya atong basahon. Atong basahon mga higala. Kay kining mga higalyan natong mga dili Katoliko, allergic kay di sila. Makakita ni sila sa Katoliko magprosesyon, mangyam din ni sila. Kisi-kisi rin ni sila kay matod pa nila nga kita kunong Katoliko nagprosesyon og mga Diyos. Dako ka nang sayob, butang-butang ranas pastor, no? Dili intaw na Diyos ang mong giprosesyon oy. Larawan ka na sa mga balaan. Lahi ka nang larawan sa Diyos og larawan sa balaan. Okay, atong basahon ang Salmo 64 64:24. Ay ingon ini atong mabasa mga higala ha. Ato lang ning basahon mga igsoon. Dara, Salmo 68 di ay 24. Dara, atong basahon. Ingon ini atong mabasa. Aron hugasan ninyo ang inyong tiil sa dugo. Ang dila sa iro nakatilaw sa inyong mga kaaway. Bersikulo 25. Handurawon ko ang prosesyon sa akong Dios diha nga misulod sila sa iyang sanktuaryo. Klaro kay mga higala. Klaro kay igsuon nga matud pa ni Salmista David, matud pa ni David sa Salmo 68:24-25, matud pa din sa atong gibasa, handurawon ko ang prosesyon sa akong Dios. Naadyo ay prosesyon sa akong Dios. Karon ang pangutana, kining prosesyon nga gisgutan din sa Biblia mga igsoon, prosesyon sa akong Dios. Nganong wala man ninyo sawaya? Nganong wala man ninyo atakiha? Ngano ang Katoliko man mo inyong atakihon? Kung Katoliko magprosesyon, inyong atakihon. Pero kining prosesyon nga gisgutan sa Biblia, nganong wala man ninyo atakiha? Sa ato pa makita nato mga higala ang kabayas ni ining mga dili Katoliko. Busa dili ay tanang prosesyon gidili sa Ginoo. Kay aduna jud ay prosesyon nga prosesyon sa Dios. Dili di tanang prosesyon gidili sa Ginoo, do na po day prosesyon nga gitugot sa Ginoo. Ug unsa man ang prosesyon na mao nang mga prosesyon sa mga santos, prosesyon sa mga larawan sa mga balaan. Kay dinhi sa mong teksto nga akong gibasa, handurawon ko ang prosesyon sa akong Dios. Mao na mga igsoon nga do na jud ay pagprosesyon sa mga balaan. Kanang Dios balaan man na. Karon wala na may di man nato makita ang Dios. Di man nato makita ang atong Dios. Espiritu man. Mao na nga duna kitay mga imahin sa mga santos, imahin sa larawan ni Hesukristo ug larawan sa iyang amahan. No? Larawan sa mga balaan. Mao kanay atong giprosesyon. Pero gidili ba ang pagprosesyon sa mga balaan nga tao? Wala na idili. Kay mismo ang Biblia mga igsuon naghisgot nga handurawon ko ang prosesyon sa akong Dios. Do na jud ay prosesyon sa akong Dios. Karon kini nga prosesyon gibawali sa Dios o gidili niya, gibawali o gitugot niya. Karon kusog kay mo manaot sa Katoliko nganong mga Katoliko magprosesyon sa mga santos pero wa mo mahibaw nga kanang pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos biblikal na ana sa Biblia. Okay, atong basahon dinhi sa Josue kapitulo 6, no? Josue kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 6. Okay, atong basahon na. Ang Josue kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 6. Niya ay atong laing gamiton nga teksto aron pagpamatuod nga kining pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos wala ibawal sa Ginoo. Niya atong basahon ha. Josue kapitulo 6 bersikulo
Uno, ingon niya itong mabasa. Gisirhan pag-ayo ang mga gangaan sa Jericho aron dili makasulod ang mga Israelita. Walay makasulod ug makagula sa syudad. Unya ang Ginoo mingon kang Josue, itugyan ko kaninyo ang Jericho ug ang hari niini. Lakip ang maisog nga mga sundalo, ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha libot sa gawas sa syudad. Makausa matag adlaw sulod sa unom ka adlaw. 7 ka pari maguna sa sudlanan sa kasabutan. 5 kaniyana. 7 ka pari maguna sa sudlanan sa kasabutan. Kanang sudlanan sa kasabutan mga higala, sa in English ana mo na siyang Ark of the Covenant. Kanang Ark of Covenant mo nang arka sa kasabutan mga igsoon nga dunay duha ka larawan sa kirubin, dunay larawan sa anghel. Mo nay atong mabasa diha sa Exodo 25:18-22 diha sa arka sa kasabutan, sa Ark of Covenant, dunay duha ka larawan sa kirubin. Unsa nang kirubin? Anghel. Sa to pa dunay larawan sa balaan. Larawan sa balaan kay larawan man sa anghel. Di na balaan ang anghel. Karon, unsa gingon dinhi? Sa ikapito ka adlaw, ikaw ug ang imong mga sundalo magmarcha. Libot sa gawas sa syudad, makapito uban sa pari. Magpatingog mga budyong, mga sungay, unya patingugon nilagdugay ang mga budyong. Inikadungog ninyo niini, pasinggita ang tanang mga tao, unya mahugno ang kuta ug naglibot sa syudad ug ang tanang mudali pagsulod sa syudad. Busa gitigom ni Josue ang anak ni Nun ang mga pari ug giingnan sila. Alsaha ang sudlanan sa kasabutan. 5 ka, alsaha ang sudlanan sa kasabutan. Sa tapa katong Ark of Covenant. Alsahon. Ya, doon na ra batoy mga imahin, na batoy imahin sa balaan. Imahin sa anghel. Unsay giingon? Alsaha ang arka sa kasabutan. Sa giingon, giingnan niya ang mga tao, abanti, pagmarcha libot sa syudad, uban sa mga sundalo, maguna sa sudanan sa kasabutan, sumala sa sugo ni Josue, 7 ka pari naguna sa sudanan, o gipatingog. Unsay giingon dinhi? Alsaha ang arka sa kasabutan. Klaro kayo, busa gipalibot niyang syudad, makausa ang mga pari nga nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Kunya namalik sila sa kampo og namahulay dito sa pagkagabi. Og siya mimata si Josue, klaro kay mga higala nga ang arka sa kasabutan ila kining gimarcha, ila kining gialsa. Unsa to? Ark of Covenant. Ila kining gialsa, no? Giprosesyon nila, gipalibot, gilibot, gituyok yun nila ang paril sa Jericho. Unsay nahitabo sa paril sa Jericho? Nahugno tungod ni adtong gihimo nilang pagmarcha, pagprosesyon dala sa arkas kasabutan nga dunay imahin sa larawan sa balaan. Karon pangutana, sayop ba ning gihimo ni Josue? Sayop ba ni o sakto? Lain naman po moingon mo sayop. Kung sayop pa nga nung gibuhat pa maning Josue, asa man mabasa sa Biblia nga sayop si Josue sa iyang pagprosesyon sa arka sa kasabutan. Ug timan-i kanang arka sa kasabutan, kanang Ark of the Covenant, duna kanay imahin, duna kanay duha ka larawan sa kirubin. Unsa ilang gihimo? Ila kining gi alsa, ila kining gi prosesyon, gimarcha nila mga igalag libot ngadto sa paril sa Jericho. Ilang gialsa, gimarcha nila mga igsoon. Gimarcha naguna ang mga pari. Kuyog ang mga pari ug ang arkas kasabutan ila kining gisakwat. Gimarcha kini nila mga igsoon libot dito sa paril sa Jericho. Naon sa nahitabo ang paril sa Jericho nahagba nahugno mga igsoon. Ang rason ra gyud tungod niadtong pagmarcha ug pagprosesyon nila sa arkas sa kasabutan sa Ginoo. Natiman ang arkas kasabutan sa Ginoo aduna ang taon to'y larawan. Sa to pa sa ilang pagprosesyon sa arkas kasabutan dunay larawan sa balaan. Karon kung nasayop ming Katoliko, ang unang nasayop si Josue. Kung nasayop ming mga Katoliko nga nagprosesyon sa larawan sa mga balaan, ang unang nasayop ang katawhan sa Israel. Kay ang unang nagprosesyon ang katawhan sa Israel. Busa kining pagprosesyon namong mga Katoliko dili kana siya sayop. Amo kanang gibase sa Biblia. Ano?
Kay ang pagprosesyon day mga higala kini ding pagprosesyon sa mga balaan nga mga imahin. Pagprosesyon sa mga balaang mga butang naa nagyudena. Gibansay nagyudena sa mga higala sa Old Testament pagyuday. Sa to pa gipractice nagyudena sa katauhan sa Israel sama nilang Josue nga ilang giprosesyon ang mga balaang mga butang larawan sa mga balaan ila kanang giprosesyon. Sa ato pa ang pagprosesyon kabahi nagyudena sa tinuhuan. Busa kanang pagprosesyon sa larawan sa mga balaan biblical gyud na. Biblical. Naa gyud nay basihan sa Biblia. Busa kanang pagprosesyon sa larawan sa mga balaan dili kana sayop igala. Dili kana siya sayop. Pero doon na say prosesyon nga gibawal sa Ginoo ug kadtong prosesyon mo tong prosesyon sa mga Dios-Diosan sama ni Bil ug ni Nebo mo toy gidili mo nang Ginoo dili mo sugot ana nga ang larawan sa mga larawan sa mga Dios-Dios mo iprosesyon ninyo sayop na mo nang Ginoo nasuko sa prosesyon diha sa Isaias 46:1 kay nganuman kay ang ilang giprosesyon dili man larawan sa balaan ang ilang giprosesyon larawan man sa Dios-Dios nga si Bil ug si Nebo mo na nasuko ang Ginoo kay Dios-Dios man to. Ila naman tong giilang nga Dios, ang ilang giprosesyon. Suko ang ginawa to. Pero dunay pagprosesyon sa mga balaan nga larawan. Sama sa gibuhat ni Josue mga higala na agyudena. Na agyudi ay pagprosesyon sa mga balaan. No? Unya, doon na pabatay laing basihan ni ini mga igsoon. Okay, doon na patay laing basihan. Ni atong basahon ang 2 Samuel kapitulo 6 versikulo 1 ngadto sa 6. Okay? Doon na patay laing basihan ini mahitungod aning pagprosesyon. Okay. Niya 2 Samuel atong basahon ang 2 Samuel. Okay? Atong basahon ang 2 Samuel. Sa 2 Samuel kapitulo 6 niya atong basahon mga higala ha. Nara atong basahon. Okay, 2 Samuel kapitulo 6. Kanang mga pangutana diha sa atong mga viewers, paabot lang mo kay ato ra yan ang tubagon ang inyong pangutana. Last na ni nga teksto nga akong basahon mga higala. Okay. 2 Samuel 6. 1 nga to sa 6. Niya atong basahon mga higala. Gipundok pag-usab ni David ang mga piniling lalaki sa Israel. 30,000 ang tanan. Siya ang tanan niyang kauban sa Baala, sa Huda naglakaw aron dad-on gikan dito ang arka sa Dios. Diin nahimutang ang ngalan ni Yahweh, Ginoo nga labing gamhanan, nga nagpatong sa mga kirubin. Limang kaniya na. Dito dahil sa arka sa Dios, katong arka sa kasabutan, naa dito ang kirubin. Larawan sa kirubin ha? Anghel, larawan sa balaan, larawan sa anghel. O, sa gingon din ang Ginoo nga labing gamhanan nagpatong sa mga kirubin. Di man ka ang Ginoo nga labing gamhanan nagpatong naa dito sa kirubin, larawan, naa sa larawan sa kirubin nga naa dito sa ang larawan sa kirubin gibutang dito sa arkas kasabutan. Unya ang Ginoo diin di Ginoo nagpahimutang naa dito sa kirubin. Ang Ginoo naa dito nagpahimutang sa kerubin ug ang kerubin gibutang sa arka sa kasabutan. Klaro kayo mga higala nga ang presensya sa Ginoo ug ang Ginoo mismo naa gyud ay sa larawan sa mga balaan. Nya unsay gingon dinhi? Ang gamahanan nagpatong sa kerubin. Gikuha nilang arka sa Dios sa balay ni Abinadab didto sa bungtod ug gikarga sa usa ka bag-ong kariton. Sila si Usa, si Ahiyo, mga anak ni Abinadab ang nagsakay sa bag-ong kariton. Naguna sa arka si Ahiyo. Si David o nga tibong katauhan sa Israel, malipayong nanayaw at tubangan ni Yahweh. Nagkantahay o nagtugtog sila sa lirag, alpa, tambol, o kastanit, o pumpiyang. Klaro kay mga higala nga ang arka sa kasabutan, ang Ark of the Covenant nga adunay larawan sa balaan, larawan sa kerubin, gikarga nila karumata. Og unsa ilang gihimo? Ila kining giprosesyon. Og si David og ang katawhan sa Israel malipayo nanayaw at tubangan ni Yahweh.
diin sila nanayaw atubangan ni Yahweh. Pero unsay ilang gidala arka sa kasabutan nga dunay larawan si Mahin. Sa ato pa si David nagsinulog si David atubangan ni Yahweh nga diin ang arka sa kasabutan ilang giprosesyon. Mao na kanang pagprosesyon mga higala sa mga larawan sa mga balaan, kanang pagsinulog namo magsayaw-sayaw mi atubangan sa larawan sa batang Hesus, larawan sa pagkatao ni Kristo. Kay pagkatao ni Kristo mabuhata maglarawan. Dili ang pagka-Dios ni Kristo, kay ang Dios espiritu man na, di mabuhatag larawan. Pero ang pagkatao ni Kristo, kay si Kristo nahimo mang tao, busa kay nahimong tao, nakita siya sa mga tao mo nabuhatan siya larawan. Kay tungod kay si Kristo isip tao, nakita siya, nahikap. O mo na ang pagkatao ni Kristo nahimo ag larawan. Kay nahimo man siyang bata. O kay isip tao nahimong bata ug nahimuan siya larawan. Pero ang pagka-Dios ni Kristo isip espiritu dili mabuhatag larawan. Muna nga ang Dios dili mabuhatag larawan diha sa iyang pagka-espiritu. Pero si Kristo Dios man nga nahimong tao, nakita, nahikap mo to, nahimuan nato siya larawan. Tungod kay nakita ug nahikap. Unya unsay nahimo? Unsay gihimo ni David? Iyang gikarga ang arka sa kasabutan sa Dios, gikarga kini karumata, ila kining giprosesyon. Unya unsay naa sa arka? Larawan sa balaan. Samanto, sama sa kirubin, larawan sa balaan. Giprosesyon nila. Og si Yahweh nga labing gamhanan tuwa didto nagtungtong sa larawan sa balaan. Liman ka ang Ginoo nagtungtong sa larawan sa balaan. Nya unsay gihimo nila? Ilang giprosesyon ang larawan, ang arkas kasabutan nga dunay larawan. Nya unsay gibuhat ni David? Uban ang iyang mga kauban nga mga Israel nanayaw. Malipayon silang nanayaw, uban ang tambol, mga lira, nanayaw sila. Sa to pa kanading pagsayaw-sayaw nato atubangan sa larawan sa mga balaan, kanang pagsayaw-sayaw nato atubangan sa larawan sa mga balaang tao o mga balaang butang, wa gyud na ibawal sa Dios. Wa gyud na ibawal sa Dios. Kay kung gibawal pa na sa Dios, ang unang badlungon si David. Kay si David nagsayaw-sayaw siya mga higala atubangan ni Yahweh. Pero dito siya nagsunod-sunod sa giprosesyon nga maong arkas kasabutan. Mao na mga isuon. Mao na mga higala. Sa to pa mga higala sa atong panahon karon naausab kitay prosesyon. Naausab kitay prosesyon. Mao nang larawan sa mga balaan. Mao na sa ilaha lahi ing laha. No? Lahi man ilaha. Pero sa tuwa karon naapo tay pagprosesyon pero larawan na sa mga balaan. Sa larawan sa balaan, larawan ni Senyor Santo Niño, larawan ni Birhen Maria o larawan sa mga santos o mga santa sa langit. Pero katos panahon ilang David, lahi po to ang ilang mga larawan kaniadto. No? Mga larawan gyapon sa balaan pero lahi sama sa kirubin, mao na mga igsoon. Pero sa atong panahon karon, kay daghan naman tag mga santos ron, atong giprosesyon ang mga larawan sa mga santos, sama ni Santa Maria o larawan ni Senyor Santo Niño, larawan sa pagkatao ni Kristo sa iyang pagkabata. Busa mga igsoon klaro og tataw. Na kini diyan pagprosesyon nato sa mga larawan sa mga santos ana agyud ay basihan sa Biblia. Busa dili buot-buot o dili gama-gama sa Katoliko ang pagprosesyon sa mga larawan sa mga balaan. Dunag gyud kini siya basihan sa Biblia mga higala. No? Biblia gyud ang akong gibasa mga igsoon. Wa ko mobasa og newspaper, wa ko mobasa og comics, Biblia gyud ang akong gibasihan. Naara ninyo unsay inyong mga lighot, naara ninyo unsay inyong palusot nga naara ninyo di mo modawat sa akong giwali mga higala, basta kaming mga Katoliko, igo lang ming nagpadayag, igo lang ming midiga sa among mga ebidensya may tungod nining among pagprosesyon namo sa mga larawan sa mga balaan. Okay, unya sa di pa ta mahuman ato sa ning basahon ning mga komento sa atong mga higalang mga Katoliko dinhi o mga dili Katoliko. Kay kabaw ko nga nagbuto-buto ng ilang pangutana dinhi mga higala. Okay? Okay, ato ning basahon. Salamat ni Brad Herms Luina, salamat Brad Herms Luina sa imong pagtan-aw sa atong live Facebook og labi na ni GB Vons Ilustrisimo. Mayong hapon bro, mayong hapon Brad. Ug ni Noel Salazar Dumayok.
Dumayak. Salamat brother sa imong pagtan-aw sa akong live Facebook. Unya Apir Pagusan, God bless bro. Salamat brad. Mato pa ni Noel Salazar, Dumayak, maayong hapon bro. O Joel Ral Hakulan, salamat. Mato pa ni Peter, salamat sa pagtan-aw ni Peter Pindon. Pasudla ko brother. Okay. Wala, di pa ko kabaw brad. Unsaon pag-invite aron ka makasud sa akong live. Nindot untang makasud ka pero di pa ko kabaw unsaon ni pag-invite aron makasud ka, makasalmot ka sa akong live. Malingaw gyud ta brother Peter Pindon. Okay, pasudla ko bro kay atong tun-an imong Santos. Okay. Gladys Misa Ronitman Rayson, salamat sister sa imong pagtan-aw. Kumusta lang ko ni Sangay Carlo. Peter Pindon kana brad Peter. Ulaw ni siya sa iyang giyawit kay ang pangilad kinahanglan walay mubaraw, masakpan ang ilang ilad. Okay. Matod pa ni Peter Pindon nga nangilad kuno ko. Wa ko mangilad mga higala kay igo ra kong nagbasag Biblia mga higala, no? Kay kung ingon kag nangilad ko, ang unang nangilad ang Biblia. Kay igo ra kong nagbasag Biblia, no? Kung unsay akong gibasa mo ra pud ang akong giyawit mga higala. Wala ko mangilad sa akong gipangyawit mga igsoon. Kay ang akong gibasa mga higala wag tuo Biblia gyud. Nasa akong tuo Biblia, nasa akong wa Biblia. Mao pitaw ni anak ko naara ninyo di inyo dawaton, naara nyo unsa inyong ilighot o dili ba mo mudawat, lihay-lihay ba mo? Kutob sa imong mahimo dihay gyud mo para di mo malata. No, mo na anak ko ninyo kining akong gibasa Biblia gyud. Nga asa may pangilad ana nga Biblia may akong gibasa. No? Kung kamo mo basa Biblia dili pangilad. Nga kaming mga Katoliko kung kami mo basa Biblia pangilad na hinuon. Mao na ang pangilad naara na sa imong hunahuna Brad Peter. Hunahuna ra na nimo Brad Peter nangilad mi. Pero ako wag gyud ko mangilad kay igo ra kong nagbasa Biblia. No? Wag tuog gyud ni. Biblia gyud ang akong gibasa mga higala. Okay. Mato pa GM Braga, dili man kaha man kita unya ang buhat. Salamat sa inyong pagtan-aw ha. Kung ako yung mag-live mupasulod jud ko aron ilang pangutana nila akong giyawit pero si Akol J hadlok nga pasulod. Wa ko mahadlok brother, di lang ko kabaw unsaon pag-invite aron makasulod ka, no? Hunahuna ra na nimo nga nahadlok ta, wag gyud ko mahadlok. Kapila na ta nagdebate, kadaghan nagyud ta debate. Kung nahadlok pa ko di ko muharong nimo debate Brad Peter. Mao na nga wa ko mahadlok, no? Wa gyud ko mahadlok sa pagpasud lang, mahadlok ta. Di lang ko kabaw mo invite aron makasud ka. No? Paminawa lang akong live, no, para mahuwasan ka diha sa imong pagreklamo kanunay. Paminawa akong live, no? Ayaw pag supak-supak kay para makat-on ka, no? Paminawa akong live para makat-on ka Brad Peter. Okay. Unya okay. John Ibrahim Moreno, salamat. Bot na po ni si Sudlot paopirahan pa na nimo maayo pa ka asaman mabasa diha mga buhat sa mga apostoles nga gasuror sila gribulto mga apostoles ha. Dili na mistil pa nga basahon diha sa Biblia nga mga apostoles nagsuroy og gribulto, no? Ang punto dinhi nga ato nang gibasa sa Biblia, gibasa naman nato mistil pa din na balikon buhaton sa mga apostoles. Dili na mistil mangita pa kag dunay apostoles nagprosesyon og ribulto. Ang punto dinhi nga duna tay gibasihan nga sita sa Biblia nga kining pagprosesyon sa mga larawan na agyoy basihan sa Biblia. Maapostoles man na sila og dili, basta ang punto dinhi nga kanang pagprosesyon nato sa mga imahin, sa mga larawan sa balaan na tay mabasa sa Biblia niya na. Ayun na pangitag na abay mabasa ang mga apostoles na prosesyon, mistil pa din nabasahon diha. Nga hagbay naman ang hisgutan sa Old Testament, dili na mistil balikon pa na, hisgutan pa na diha sa panahon sa mga apostoles, nga mga apostoles nagprosesyon, dili na mistil basahon pa, nga mga apostoles nagprosesyon. Ang punto na to dinhi nga nabasa gyud nako sa Biblia, nga daw na gyud ay pagprosesyon sa mga larawan sa mga balaan. Si Josue nagprosesyon, si David nagprosesyon sa larawan sa arkas kasabutan nga dunay larawan sa balaan. Salmo 64:24-25 dunay prosesyon sa Dios. Kana nga nuwa man anyo dugkala. Kana unta inyong dikaron ay mo pagdigar anang wala buhata o kanang wala diha sa Biblia. Mga apostoles nagprosesyon ba dili na mistil basahon pa nga mga apostoles nagprosesyon. Basta ang punto diha nabasa nako sa Biblia nga duna jud ay pagprosesyon sa mga balaan.
Gisgutan na gunadaan pa jud sa Old Testament nya balikon pa din naghisgot diha sa New Testament. Dili na. Ana ra na siya ka simple brother. Salamat Butch Kabido sa imong pagpaminaw o pagtan-aw sa tong live. Okay, Peter Pindon bro, na ako'y pangutanan nimo. Okay, salamat ta. Tagaan ti ka og 5 keys Palawan og makabasa ka sa buhat chapter 28 nga gasuro ug ribulto ang mga pusos dili aron masaktom. Sige, ako giingna na bitaw ti ka Brad John Abraham Moreno. Dili na lagi na mistil basahon pa nga mga apostoles nagprosesyon. Kay ato naman na siyang nabasa sa Old Testament na. Sa Old Testament gihisgutan na siya nga dunay nagprosesyon si Josue, si David. Kana siya mao na akong gigamit. Ano mangita pa man kag nga dunay ang mga apostoles nagprosesyon ba? Dili na mistil basahon ang mga apostoles nagprosesyon kay gisgutan na sa Old Testament. Balikon pa din naghisgot sa panahon sa apostoles. Dili na. Kay gisgutan naman na sa Old Testament. Muna ayon nagbalik ka diha sa panahon sa mga apostoles. Mistil pa din na balikon sa panahon sa apostoles, nagprosesyon ba ang mga apostoles? Dili na mistil pa basahon diha ang mga apostoles nagprosesyon. Gisgutan na guna sa Old Testament. Na balikon pa din naghisgot sa panahon sa apostoles. Ayaw. Basta ang punto diha, ang punto lang na to, nga napuribahan gyud nako sa Biblia nga dunag gyud ay pagprosesyon sa mga larawan sa mga balaan sama sa kirubin. Mao ra nang punto na to. Dili na ta mangita nga do na bay apostoles nagprosesyon, dili na mistil pa basahon. Kay daan na gihisgutan na gunadaan sa Old Testament nya balikon pa naghisgot diha sa New Testament. Dili na. Mao na ang atong pagtuon diha sa Biblia Brad John Abraham Moreno. Okay? Unya sa paniha kana imong 5K imo na lang na ha. Nagasinulog nakuno si David baliw naman ni sa manang sinulog mo kakasabot sa sinulog nagsayaw-sayaw atubangan sa larawan sa imahin. Mo na sinulog nagsayaw-sayaw sa larawan sa balaang imahin. Mo na siya. Good day bro, Christian Scripture Defend. Lothar Rabaya, salamat sa pagtanaw. Sayop, wala gasayo-sayaw sa David sa ribulto. Na may mabasa? Si David nagsayaw-sayaw mga malipayon. Atubangan ni Yahweh, pero dito siya gasunod sa prosesyon. Di ba? Na may mabasa. Mato pa ni Christian Scripture Defend, sayop, wala gasayo-sayaw si David. Gasayo-sayaw, samtang gasayo-sayaw siya, dito siya disunod sa prosesyon. Sa arka sa kasabutan nga dunay larawan sa balaan. November 30 bro, kuyog ta diha sa city kay prosesyon ta bantay bitaw nga dili ka kuyog ha. Okay. Nya. Okay, Vildemar Daga Barinas. Okay. Bugo gyud gisugo to sila sa una kamo kinsa may gasugo ninyo. Okay, matud pa ni John Abraham Moreno no nga bugo kuno tang Katoliko kay gisugo to sila sa una. Ato sila David gisugo to sa Ginoo. Sa ato pa aminado na gyud siya. Aminado na gyud siya nga do na gyud ay pagprosesyon kaniadto. Kay gisugo ko no. Mo na sa panahon ni David, gisugo man to sila sa Ginoo. Sa ato pa aminado na gyud si John Abraham Moreno nga do na gyud ay prosesyon. Nga karon Brad John Abraham. Kay nagprosesyon man si David, pangutana sayop to ilang gihimo? Sayop to o sakto? Posible man kay moingon kag sayop. Kay gisugo man ka sila sa Ginoo. Di to sayop kay Ginoo ginagsugo. Sa to pa si John Abraham Moreno admitado na aminado na siya nga do na gyud ay gisugo kaniadto sa pagprosesyon. Karon matud pa nila nga may matud pa niya. Pero kamong mga Katoliko wala kuno gisugo. Gisugo mami pinaagi sa authority sa simbahan. No, kaming mga Katoliko sa among pagprosesyon gisugo mi sa Ginoo pinaagi na sa authority sa simbahan. Kay ang simbahan mihatag man among authority nga magprosesyon mi panahon sa kapistahan sa mga santos. Mao na nga among giprosesyon. Pangutana gisugo ba mi sa Ginoo? Oo, gisugo mi sa Ginoo. Pinaagi sa authority sa simbahan. Kay kung unsay gitugot sa simbahan, gitugot man na sa Ginoo. Wala ka kabasa sa Biblia na Mateo 16, 18, 19. Mateo 18:18. Ningon si Hesukristo bisag unsay inyong itugot dinhi sa yuta. Sa ato pa ang simbahan. Si Pedro nga mo'y leader sa simbahan, giingnas Ginoo, bisag unsay itugot niyo sa yuta, itugot na nako. Kung unsay inyong gidili sa yuta, idili na nako. Kinsay gasultihan na nga atong Ginoo. Karon kay gitugot man sa simbahan nga magprosesyon mi panahon sa fiesta, aw gitugot pud na sa Ginoo.
klaro kay mga higala nga gisugo gyud mi sa Ginoo, pinaagi sa authority sa simbahan. Kay ang simbahan gihatagan mag-authority sa Ginoo. No? Unsa man ang authority ha mao to. Kung unsay inyong itugot sa yuta, itugot sa langit. Unsay wala inyong itugot sa yuta, dili po na nako itugot. Aron kay mitugot man ang simbahan nga magprosesyon mi, pasabot nga gitugot po na sa Ginoo. Okay? Simple ra kay na. Gisugo ba ang Katoliko sa Ginoo? Yes, gisugo. Pinaagi sa authority sa simbahan. Okay? Unya, ingna na lang nga binutbot ng imuha. Dili man na binutbot, Biblia man akong gibasa. Kung ingong kagbutbot ning ako, ang unang namutbot ang Biblia. Kay igo raman kung nagbasa sa Biblia. Butbot din yung nakasulat sa Biblia. Diba? Simple ra kay na sabton. Dili na butbot kay ako igo ra ko nagbasa sa Biblia. Basaha kabasa man kakaani. Biblia, di ba? Biblia. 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 Nya mamutbot din ning Biblia. Kung namutbot ko, ang unang namutbot ang Biblia, di ba? Kay igo raman kung nagbasa sa Biblia nga dunay prosesyon sa Dios, dunay prosesyon sa mga balaang mga larawan, gyud na. Prosesyon sa mga balaan, larawan sa mga balaan, pagprosesyon sa mga balaang butang, gyud na. No? Dili na butbot kay igo ra kung nagbasa sa Biblia. Kung mingong kagbutbot ning ako, ang unang namutbot ang Biblia. Okay? Wala sila musundog ang mga apostoles sa una pinadayag kuno brad. Paliho ko basa kinsa man ang gisilutan niya. Okay, atong basahon na. Nihangyo si John Abraham Moreno, no. Basaha ang pinadayag 9:19. Okay, atong basahon. Okay. Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 19-21. Niya atong basahon ang teksto ni Abraham. Pinadayag sa to 19:21. Gingon din ang gahom sa maong kabayo anaa sa ilang baba og ikog. Ang ilang ikog may mga ulo sa masabitin ug mao kinang ilang gigamit pagsakit sa mga tawo. Ang uban wala mga matay pinagis mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo ug mga Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato ug kahoy, nga dili makakita, dili makabati ug dili makalakaw. Wala usab nila hinusuli ang ilang pagkamumuno, pagkasalamangkiro, pagkamahilawason ug pagkakawatan. Sakto man na imong tekstong gigamit. Sayop lang imong pagsabot, John Abraham Moreno. Ha? Ang imong tekstong gigamit sakto pero ang imong pagsabot sayop. Kay ngano man, kay ang teksto nga imong gisgot, ang teksto nga imong gilatad, gipasabot din Brad klaro kayo. Nagsimba sila, nagpadayon sila simba sa mga demonyo ug mga Diyos nga bulawan. Kita di kag Katoliko nagsimbag demonyo. Tanawa ko nung diha sa simbahan, nabanay mga ang among kita ba kag pari mingon nga magampo ta sa demonyo ha. Ato nang simbahon ang demonyo. Himaya sa demonyo, dito sa impierno. Mo ana mong pari. Walay inana oy, ana ding pari. Sige, manguros ta sa ngalan sa demonyo, sa ngalan sa diablo, sa ngalan sa yawa, gubot ang gusto. Walay pari nga moingon. Okay, simbahon na nato ang demonyo. Wala. Dili ni mapahid ang imong teksto nga gigamit. Sayop ang imong pagsabot. Kay ang gipasabot dinhi ang mga tawo nagsimbag demonyo. Dili man ang Katoliko maigo ani kay ang Katoliko wa man simbag demonyo. Ikaduha pod ang larawan sa mga santos wa man ay mga sungay. Kita di ka larawan sa mga santos dunay mga sungay. Ha? Ngano miingon man kag larawan sa mga santos demonyo naa din ay mga sungay among larawan sa mga santos. Wala oy, pangita kuno diha sa sa simbahang Katoliko bi. Nga dunay larawan sa mga santos dunay sungay. Kita di ka larawan ni Maria dunay sungay. Kita di ka larawan ni Pedro Calungsod dunay sungay. Wala busa kanang larawan sa mga santos dili na demonyo kay wa kanay mga sungay kanang larawan sa mga santos. Unya ikaduha, wala sila muundang sa pagsimba og mga demonyo og mga Diyos nga bulawan. Di man po ni mapahid sa Katoliko kay ang Katoliko wa man magsimbag mga Diyos. Wa magsimbag Diyos. Oy, kanang Diyos mao to silang Baal, Astaroth, Milkom, Jupiter, Diana, mo na mga Diyos gisgutan sa Biblia. Nya kita di kag Katoliko nagsimbag Diyos sama ni Baal, Astaroth, Jupiter, wala oy. Ang among gisimba
ang larawan sa mga balaan. Larawan ni Pedro Calungsod, larawan ni Pablo, larawan man na sila sa mga balaan. Di man na larawan sa mga Diyos-Diyos. Mao na niingon ko sipyat ang imong pagsabot. Kaysa imong pagsabot sa mong teksto, imong ipahid sa Katoliko. Which is di siya mapahid sa Katoliko. Mao na ang imong pagsabot maoy nasayop John Abraham Mirano. No? Imong teksto husto, ang imong pagsabot lang maoy sayop. Okay? Pakit ako kamo ni Sok og si Ifdi nga pasan mo og ribulto nga kuros kay tagaan ta mo og 5K matag usa. John Abraham Moreno kinsa man lagi nga nangamatay diha sa Ormoc Lunop pinatubo sa nabatunan tanan unsa matong mga relihiyon na. Wala ko'y labot ana brad kinsa tong relihiyon na. No? Kinsa man lagi diha nga nangamatay sa Ormoc kuno. Muna bra John Abraham Moreno, ako nang gitubag ang imong mga pangutana. Kung doon na pa kay dugang pangutana, i-preserve na lang na sa lain natong programa. Okay, daghang salamat mga higala sa inyong pagpamati sa atong programa karon sa atong FB page. Kung doon na kamoy mga pangutana mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, sige, ipangutana ka na sunod na to live. Unya kamo kitang mga Katoliko kung doon na namoy mga GC ipaambit ninyo kini akong Facebook live kung doon na moy mga GC para daghas ang mga Katoliko nga makat-on sa ato ang pagtuong Katoliko. Unya ang mga laing reliyon tingalig hikapon ang ilang kasing-kasing sa Ginoo pinagi sa atong pag-live mubalik og magkatoliko na sila. Okay? Daghang salamat mga igsuon sa inyong pagpamati nining akong programa karon. Niyang inyong ubos ng alagad, Brad Carlo Badinas, manamilit ka ninyo. Maayong gabi, maayong adlaw, maayong hapon. Ang Diyos manalangin kanatong tanan. Bye-bye o maayong gabi kanatong tanan.